katong adlaw natong tanan. So karong adlaw day guys, dahil nagpupandong ko kay padung mis ati ali mo lakaw. So guming na nagpahatid sa pundo sudlon kay naa naman pa lagi na higwaos. Kami sa ati ali dito mo adto kay basin diag na nga biyabas po daghan dato sila ka igsuong nanay la kayo boy. Nga ko pagkuros na nagtabako. Nahigam na pas na nagtabako diag isuon. Kanate. Ikaw maghatid mig pondo kay na ay may na intunsis bagas o kwarta. Ningani ko kay rang inita. Magbugas ko na. Dala guys kada agi din namo dari. Kanahan ko magtan-aw kay nagbunga buwak makalipay tan-awon pagbiyabas. Then na miss bahay sa igsuong nanay guys. Taro pidagang biyabas gisto ah. Biyabas ya, wada ko igsuong nanay. Gilakaw. Wala to ana lagi. Wa duman nagisa. Kana pila na igsuon na sila. Tara guys, biyabas pa imo ga daghana. Mao ni katong gitanom ni nanay nga murag pilipil, mao day ni ingani day buwaka. Lain day tudad adto sa agianan kay mo dako. Dito kay mo di ba ni mag di man to dwarf raman to. Puan man ni dagko man lagi dahon nakatugag may da guys, mao ni nice ka buwak. Wada igsuong nanay si boy atro pa bis igsuong nanay usa si commercial. Kay palit ko sa nagtabako. Kabuling-buling na kay lapo kapit mi sa ati ali gani mga tumba. Dangag magagianan kay nag-uwan man. Pero kakuhaan mig biyabas ra bite. Ta. Nakadanan mi. Arayaya. Aningan pinat fruit. Tay kabangaan ti tulo ka buok. Mo ni jang punuan, mura ra man pud jag malbiri, di ba? Ug punuan. Dala po mis isa kay suong nanay, grabe baboy pa imo ilaing kuga. Ngapay daghang manok. Ay daga itlog daghan. Dako pra na. Uy, dako pra na. Ito baktin. Oo. Oo. Sa nga baka na ikuan na na. Saka. Ka nagbaboy nila ingko. Yung commercial. Dari sila parami nangagi. Kay kasada man nimo ko kay mag-asa ni dapit ako anon. Datong kus ibabaw mo ko anon. Lapok-lapok na. Ta ka na pinatripod na. Tay dagang langgam te. Napidaghang buwak dari ila Nguli na mi kay malajo-lajo pagbiyahe. Dapat dati. Nagkalag kos. Ingko na naglumdum. Imong tawad. Nilan sunis guys to agpikas punuan. Hilaw pa. Ito gihingan si nanay si tag-ija din nakalimot ko. Wala lagi nila pang kuhaan nga nangahinog naman. Wala pa siguro mo saka kay grabing habaga man pud. Nagpunuan guys anawa. To sa tiali na muwa kay rendaghan namang nga hog. Rang habaga. Karepod. Rang habaga pud. Kasi mo saka dana. Mo nang nangahinog nang tagak tra mga hinog. Natumba deh si guys na daghan nagbunga to guys. Daram si Ate Alice ubos kay daghan nang nangapuwak.
upat din ni ka, 5 kapunuan din ni kani marang daghanag bunga din na kaning talitumba na. Kani may lansunis tarong. Apa sir katuod guys. Kani may lansunis jud. Nang letak lagi tino. Nangatagak lagi. Nakuha na ni? Na sobra sa hinog. Manaog na ta kay delikado. Nang pinig. Dara yung miss bahay guys. Nauli na may naming dagi kasudlon. Para mo ito itanong may nay? Pila ka puno na nay? May kuhan, may tabako. Dahil ginatag na ko daw. Ginatag na nay. Balik man, bayaran ng tanam. Dawa man pabayad ah. Tabako is life si mother. Tabako is life si mother. Pinanggaga kasi mong igsuon ay. Atong gayong nanay nga pala aga na anniversary ni sa tatay pohon. Kuno. Ha? Maganda tag manok. Da guys, gitagaan pa mingi siding og karnaba. Para manok ka ay. Ato ging na singkog si Inka. Inka dahil ni Taisa. Insara to nga nani te pinatri. Pinatri lagi na. Nagdakog sa buda ni guys. Kay katungkuhan kay itanam na mo dari arong di na may sig pangato kay matid kaluyas Ginoo. Ato itapat sa Malbiri nay. Mura ra man na sila puno as Malbiri. Asa na yung itanam dapat ato dapat kasada ba? Kasada mo bisa mong juta ka na. Asa mo dai? Pila man to kapunuan na ibo. Danas tapos ano ba yan na? Dana lagi ang gabot pa sa mo. Kaya mo mga pangpugsuta. Ay kami nito ta mo salita. Mukha mo na yung commercial biyabas na yan. Mga naman panggitagaan dari. Kaya tabako, wala mapun may pabayri na guys, biyabas. Diyan ka to bang lansuris nga ang giingan ay. Asa kisita-kita na ito na eh. Ilay. Arang daghan na lagi na eh. Arang haboga man. Arang daghan na magnangapuwag sa punong anda. Hatag lang sunis Taisa. Ano ito sa Jaman tao? ito na. Aman yun. Daghan na kadi guys. Ilay na. Utang na yun. Mahal ba dag lansuris ko? Nalitulis ay. Na may ang daghan nagbunga tayo sa arang haboga magpunuan. Asa to dapit nay? Imong gingan nay? Aw singan? Nagmamamayas yun. Namamay asyon ko no tay. Nabunga. Na upat ka buok punuan upat ka punuan bunga sa arang daghan nagbunga sa arang habog man. Gihapit pa dos gatong kabang ati alis ilang simbahan ba dapat ilang ipagkuhan nga lansunis. Ilang daghan ato picture sa ati ali dito sa kamis puno as biyaba sa picture. Kato mo ilang iti ali no kay mabura. Ay, diba? Di lansunis pud, di lansunis deron. Nana, kayo di man ang habang kayo no? Ag Makakamanda. ang kaning pinatre. Di ngani morarapos Malbiri. Luman. Aslum tayo, aslum tatay nagkauslang sumi. Oy, di ni dadun tanan. Kangaan ni, kay grabe ka, naghilak ka po 6-0, kay ito ko nung krayo, wa na pod. Ano kang ipagpalitan na pagkagtali, tapay gatas. Ang iba, nata. Ang mga rubi rabali. Maniot ta. Ang mama rubi ni, masa ka mama rubi dari, pag thank you. Naganda mo sa doon Taisa. Hikan mo na miss di Taisa. Uy, nagkapit ko kung ano. Ako na yung pari kong luto. Naghalan mo. Magyap kayaw ng manok, kung anong kukas puhog, pansitan puhog ni Kota. Lami isang glass. May kapila na ni Julay. Aw di pa dahil sa sinta? Ingin po si Inko sa sinta ko no. 58 murong 27 pohon. Nag-8 pa kay anas 2000 58. 2026 ay sintami. 80 ko sa Arton. Mau lagi to. Ha? Peanut butter fruit. Nagdakog sit out reverse. Yung mas nag-shot mas tiri karon mo pa pagbasa na pero nakada nakugkuan. Ingani sa kanum.
Nagdaan ako itanong na yung nanay India. Itapa na sa Mga itapat sa Malviri Reverse. Hindi na makuha, hindi na makonsider. Ang duta ba? Ano mo ba? Humot lagi mong giutan ay, sari mong giutan ay. Ito pa sa gilid. Karang namiya para pati dito magjabag-jabag kay dagang majugon. Diya kay akuras kay siliksi. Hi guys! Madung hapon ako maka-shout out dani kay gikan to Miss Ate Alice Munisipyo. Ay naglagbok mi. Diya mag-shout out dahil kus katong hanggang nga shout out sa katong vlog na gapon. Shout out ko ni Ma'am Ate Itil Sarol Vlog. Shout out ay ni Ma'am Wilma Mikabalo. Nga adyo ni si Jay absent sa among mga vlog na adyo ni si sa kanunay. Shout out Ma'am Wilma Mikabalo. Anja Lisel Lekmuan. Shout out ay sus kapila kaha ko balik-balik chik sa YT og na nag-upload na baka hindi gusto ko daghano nimo upload sa isa ka adlaw kay di ko mabuong tan-aw malingaw ko ay shout out from Africa. Shout out ni Ma'am Lisel Lekmuan. Salamat ka ma'am sa mga pagtan-aw sa mga vlog. Shout out po ni Rodilyn Ramos. Shout out ay watching from Bilang-Bilangan Island in Bohol. Ramos, isa man ang Inday. Bawo sa ni mga Ramos. Ninya, shout out Ninya Indico. Pa-shout out ay Silent Pure ko ni Jutanan. Salamat mo Ma'am Ninya Indico. Shout out Itil Sarol Vlog. Mga nang comment nis vlog na gabi guys. Kalami sa mga utanon ay uy, kalami sa mga utanon dari basta magkugig tanom na agad ma harvest. Shout out Kim TV kana ay pagapambutan man na sila butan kuno ng mga Indiano. Napay uban nga maklo. Shout out Maricel Bunjan. Pa-shout out ay solid supporters ko sa mga Burato family gikan ni Florami Bola na Mama Julie, Gigi Ruby, Kim and Kin. Kinamkin from Luway, isa ni Luway sa Pangdako, Cebu City. Shout out Ma'am Mary, isa to? Nakawa mo ko. Shout out Ma'am Maricel Bonjan. Shout out Ma'am Sarah Lee. Pa-shout out ay always watching from Bahrain. Ay mama jong habi. Sarah Lee. Shout out ni Ma'am Berna Mendoza. Sige ko lantaw sa imo ningon sila sige ko lantaw sa imong vlogs eyes from Mayapa, Calamba City, Laguna. Salamat Ma'am Berna Mendoza. Joy Vlog. Shout out from North Cotabato. Sol Molina OFW Saudi. Shout out ni Sol Molinaw. Sol Molina day, sorry ka dumam. Sol Molina OFW Saudi. Ayaw kumpiyansa kung diyan mo suito agayud ay. Bitaw. Shout out ko ni Ma'am Pilisa Taghap og ni Scorpio Girl. Pa shout out ko ay from Pulumulok Amping. God bless pod Ma'am Scorpio. Clara Climaco. Shout out I always watching. Salamat ni mo Ma'am Clara. Shout out po ni Ma'am Mary Jean. Isa ni Elvilis. Maayo pa ang Amerikano. Maajud ang tanan dito Amerikano. Rachel Vasali. Pa shout out I from Bulacan. Tes nanay. Shout out nay. Kasi may shout out nay. Shout out Mercy Angel. Pa-shout out ay from Kaluukan. Shout out Ma'am Mercy Angel. Judy Ann Bacanlina. Pa-shout out ay ismora to. Sa mga vlog na nga ang vlog gabi artist lain be. Iyo bastos. Kasi mong shout out na mong suon. Shout out ay kau ni Tinorlina Abdullah. O ni, ang sa tunga ni Norligya. Shout out be. Nati Janit. Jamu Inda Jun.
Ug ni Ate Vidaluz Cabrera Fronteras, shout out. Sa mga wa pa na shout out, Bia Punsi, shout out. Og labi na ni Ate Idina Kanyete, saway-sawa wa po na si undang tanaw sa mga vlog. Og sa katong shout out ko ni Ma'am nga naas Germany nga nag-sponsor sa ang motor. Salamat nito ka. Salamat nimo kaadyo ma'am. Amping da kanunay salamat nimo kamaadyo. Kay og wa pud mi ma sakdan ni motor di ba nay? Kay gamit jud kaadyo namo ang motor. Salamat nimo ma'am kay bao nakagkinsa ka ma'am kay nakaron ka nakaron sa Germany di man magpa-mention kay di man para sa uban guys nga mutabang mag-mention pa di man jud magkaparehaning tawo. Nagsidya di sila gusto i-mention. Nasa karon sa Germany. Salamat sa imong kabuutan, ma'am. Ginoo nay magbawang sa imong kamaadyo. Anja guys, sa katong wa pa na shout out, kay nakalimot ko uban. I-comment raman gyapon daring nga video, i-shout out pud mo na mo anja. Kuan. Bibi, ikaw i-shout out be. Kinsa man? Misus Ginoo. Okay, shout out. Shout out katawan ka nanay. Ay, paano, oy. Imong lula di ay. Iyo, pa ka ng lapis bag una mo, di ay mga kuha kitang lapis na kitang pa ako na. Ang pinakan na tumunja ng mga bali. Di pa ako na bago para ba ni? Shout out ko ng leksian si Jang Lula. Isa yung nga si mong Lula? Mamila. Mami. Mamila. Okay mo, Daddy Lister. Oh my goodness. Diyan guys, kanang nay sawa ma-shout out. I-comment rada ni ninjong mong vlog hapon. Kapoy ko karon kay ganyan nangahoy mi Ate Ali sa wa may niadtog munisipyo. Arabing inita ag panahon dari arang inita na di katataod mo bundak ag uwan mo makatarurok kalabad sa Diyan mara ni mong vlog guys. Salamat sa inyong pagtanaw, saway-sawang pagtanaw sa mga vlog. Daghan kadtong salamat og amping mong tanan ug asa man mo karon. Thank you for watching guys. Bye-bye. Bye-bye.